Numbers o Numero. Kapitulo 16 ngadto sa bersikulo 1 ngadto sa 35. So Numbers sa ngani sa sudang tugon ni Zon, sunod din siya sa Leviticus. Numeros. So 16 ngadto bersikulo 1 ngadto siya sa 35. So, sabi dito na kami pasaw na Zon, magampo na kita. Atong idungo atong mga ulo na mamalandong ka sa Ginoo. Hallelujah. Gamahalan nga Diyos, tagiya sa mong kinabuhi. Ikaw ang tagiya sa tanang butang. Anaa kanimo ang tanang dungog para kanimo, ang tanang himaya para kanimo, ang tanang gahong imuha Ginoo, ang tanang pagbulutan imuha Ginoo. Among Ginoo man ug ituhan nga imong presensya aniya karon tiguban kanamo. Naglihi Ginoo ang matagusan namo kakasing-kasing hunahuna. Aron ang imong mga pulong Ginoo, ang imong balaan nga espiritu padayon nga makigistorya kanamo o pinagis imong mga pulong. O kini mga pulong nga Ginoo maghatag kini dugang pagtuo buhi nga paglaom diha kanimo. Salamat Ginoo ni dapit sa kabungkagon, among gihingilan ang buhat sa yawa nga mao si Satanas. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, ang kalinaw, kahapsan, higugma, grasya, nagikan kanimo Ginoo, may maghahari nimong dapit. Ingon kanako Ginoo nga mag-istorya sa imong pulong, lukubi ako Ginoo sa imong mga pako, lukubi ako Ginoo sa imong gahong. Ang imong balaan nga espiritu Ginoo magapuno sa akong espiritu, ug ang tanan nga magula sa akong baba gikan lamang kanimo. Salamat Ginoo ni dapit sa kabuntagon, ikaw among gipasidunggan nining mong pulong among pagatud-an karon. Tintanan Ginoo among gibalik ka kanimo sa ngalan ni Jesus, ang tanang anak sa Dios naging amen. At ang pakpakan na Ginoo, hallelujah, hallelujah, dalago na Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. So, kani ako ang topic karon igsoon, ako na siyang gitaytulan o kanang the consequence by rejecting the word of God. Consequence igsoon, magpasok ko tayo niya, bunga o resulta sa dihang atong gi-reject sa tao ang pulong sa Dios. So ang pulong sa Dios maigsoon mao si Kristo. Si Kristo ang pulong sa Dios maigsoon. So sa diha nga gi-reject sa tao si Kristo, niya na ang pagiha maigsoon, iya sad nga gi-reject ang pulong si Ginoo. Kinsay mituig igsoon niya kaning Biblia, ang author sa Biblia mao ang atong buhi nga Dios nga atong pakpak at kusog ang Ginoo, hallelujah. Sa kaning Biblia igsoon atong tuohan nga kani siya pulong gid siya sa Dios. So naghimo ra siya o naggamit ra sa mga tao nga mga writer, pero ang igo na nagsulat ang tao din so pura naglamdag niya na kung saan pagsulat, kung saan pagbalay ang mga libro ang Dios gyud dili tao. So walay pwede nga tao nga mangkon nga sila may naghimo sa Biblia kundi ang tao so gihimo orang instrumento sa Dios kaya ang tao binuhat man sa Dios. So atong tuuhan nga kining Biblia pulong sa Dios o ang naghimo nini, ang nagsulat nini, ang author nini Dios gyud nga nagbuhat ra sa mga tao aron kini mahitabo. Diin religson dili tanan nga nahibalo sa pulong sa Dios midawat sa Dios. Dili tanan nga nakatagamtam sa pagkamaayo sa Dios nagpapili sa Dios. O dili tanan nga nagtawag og Dios na ilhan sa Dios. Consequence by rejecting the word of God. So atong basahon direksyon diya sa una nga verse, no? Sa Numbers chapter 16. So dili ra ko magamit og spot kay hayag naman day kayo. No, nihalig ako mataro karon lawa. Di nga direksyon kung namoy mga Bible diha ang iya pinaka-title sa babaw diya diri misupil si Kura, si Natan o si Abiram. Yun sa first one direksyon.
Sikura nga anak ni Isar nga kaliwat ni Kuhat sa banay ni Levi uban sa mga kaliwat sa banay ni Ruben nga si Natan o Abiram nga mga anak ni Eliab o Sion nga anak ni Philip. Misukol ka Moises at tubangan, misukol ka Moises kauban sa 250 kanilang pangulo nga napili sa mga Israelita. So imo makita diri migsoon nga ang unang gibuhat sa mga tao migsoon rebellion, no? Misukol sa migsoon ni Moises, o si Moises migsoon o sa kani ka propeta o sa kani ka dipili sa Dios nga ang pulong sa Dios adto ipaagi ni Moises. O sa diha nga ang tao migsoon, ang mga tao misukol ka Moises, ni-reject ka Moises, anang paagiha migsoon ang tao sa misukol sa Dios o ni-reject sa Dios. So misukol sa migsoon. So una diri migsoon nga report nato nga ilang reject ang pulong sa Ginoo. Nahimo nga naitawag og kanang rebellion, no? Rebellion migsoon, may rebelde sila. Salamat sa Ginoo migsoon na kita karon dili na mga rebelde. Kasi mga rebelde. No? Salamat sa Ginoo nga atong kasing-kasing dili ta mga rebelde o kasing-kasing dili ta mga rebelde mga utok at pakpakan ni Ginoo. Hallelujah. No? Dili ta mga rebelde migsoon, mga anak ta sa Ginoo. So misukol sa migsoon. Misopel. Ang unang netabo migsoon rebellion ang unang netabo. Once nga ang usa ka ang grupo migsoon mosukol og mirebilde sila sa propeta nga gipadala sa Dios nga mo sa beses rebellion na siya abot pasabot misukol misupak sa Dios. Sa first day gendre migsoon ang unang lang sala migsoon nga makita nato rebellion. Sa verse 3, yung dinimigsoon nga nagtikon sila o giinan nila si Moises o si Aaron. Supra na kining inyong gibuhat kanamo ang tibuok katilingban balaan o naguban kanila ang Ginoo. Busa nganong giisip man ninyo ang inyong kaugalingon nga lapaw sa katawhan sa Dios. So ang ikaduha migsoon nga ilang gibuhat migsoon ilang giakusahan si Moises o si Aaron nga nagpalabaw-labaw. Sa una nga ikaduha migsoon nga ilang gibuhat nga nag-reject migsoon una rebellion, ang ikaduha ilang giakusahan si Moises o si Aaron nga naglabaw-labaw. Yung kaugalingon nga labaw sa katawhan sa Ginoo. So, ilang giakusahan migsoon. Ang origin sa accuser migsoon, ang origin sa accuser o accusation o kanang pagtumutumo o kanang pagbutang-butang o pamakap, ang origin ana migsoon mao gyud si Satanas. Mo accuse migsoon. Muna nga kinsay mga anak sa Ginoo nga amen. Dili kita isuon dili gid maayo nang makusata. No? Dili siya kinaiya sa Dios ang mag-akusa. No? Atong tumuan, so gitumuan lang istorya sa Moises ug si Aaron. Nga nagpalabaw-labaw daw. Nga labaw sa katawhan si Ginoo. Kisay katawhan si Ginoo kay amen. At pakpakan ni Ginoo, no? Ayaw dito ibutang sa iyo na una nga si pastor naglabaw-labaw. Dili na ito ibutang sa atong una migsoon nga adunay naglabaw-labaw. Ang Diyos migsoon na sa mga tinawag, nasa gihatagag nga gasa para sa church. Pero dili po pasarot, nga ka na siya naglabaw-labaw na. So, iyan giakusahan migsoon. No? Ikaduha lang reject sa word of God migsoon, nag-akusa sila. Dayong si Moises migsoon bidangop sa Ginoo.
Sa verse 4, sa pagkabati ng Moises nini, mihapa siya og nagampo. O niya, giinan niya sigura o ang mga kauban niya o sa mga buta o sa buntag ipakita sa Ginoo kung kinsa ang iyaha o kinsa balaan kay paatubangon man niya dito sa altar kadtong iyang pilion. Busa buhatan ninyo kini ugma pagkuha kamo og sudladag insinso o butangi kinig kalayo og insinso atubangan sa Ginoo. Ang tao nga pilion sa Ginoo may ilhon nga balaan. Kamo mga Levita nagginubra na matud pa ni Moses nagginubra na matud pa niya. So iyang gisumbong sa Ginoo megsoon ang nahitabo kaniya. Iyang gisumbong sa Ginoo. Sa verse 8 megsoon atong basahin sa verse 8. Og si Moses ningon kang kura, pamati kamo nga kaliwat ni Levi. Ang ikatulong legsoon nga, ang ikatulong nga kanang gitawag nato nga pemailhan nga ang usa ka tawo o ang grupo nag-reject sa pulong si Ginoo, kanang gitawag sa English legsoon o kanang murmuring o kanang magpirmi o babulbol. Sa inyong panimalay legsoon kasi hilig babulbol. Isa may hilig babulbol panimalay, pana o asawa? Anak? Dipindira? No? Sige lang. Nanaan din ang tao. Naapamanta ni Lawasa, ganitong Lawasa, naan niya sa simple nature niya. So, bisan pa na ang imong espiritu, kanang puno kay sa espiritu sa Ginoo, suot kay sa Ginoo ang espiritu, pero kaya naapamanta ni Lawasa, simple nature, magiging siya, fully nature, magiging siya sa sala, muna na nasipya pero ka usahay. No? So, pagulbulan. Masa may kasagarang pagulbul sa pamilya? Ha? Ingon, padanera? Inigabot sa asawa o naglingkod ang bana? Sa istorya. Kaniha naman kanilingkod ha? Ingon po tagba na, noong sa mga taong tagay, tanawag isigot, magani ko, pagpapakong ako. Ha? Gugulbulan na yun. Dahil makit-ag niya asawa dito silingan, nga nag-istoryahan niya po si kasilingan. Magulbulan na yun. Pila naman mo ka oras nagtabi niya. No? Siguro sa itong mga baton, ilang dagway nga, dahil, masama yung hindi sa pwede pa ko yung sigilan? Para dili away. Kaya, og ilang ni mo dito nga, asig yung mga tabi. Away na dito. Ay mga mana. Inon niya yung asawa, masama yung istorya dahil, masig na ito'y ginansya. Pinako, masig na ginansya na. Parang dili away. Ha? Para layo sa kuwan. Ngayon nga. Wala ang guti ginansya. Yang ano, bigyan na kayo musik tapi. Wala ang guti ginansya. Kung wala mga kapuslanan, dili ka na siguro. No? So ano na siya? Para walay samok. Kay naman yung reaction mo. Ato ka sa reaction na magsamok, no? Yan, dili matod pa diri sa verse 8 to 11. Ato pasalig zon. Verse 8 to 11. Asanay na. Dili pa ba igo alang kaninyo nga sa tanang Israelita? Kamoy gipili sa Dios sa Israel aron mahiduol kamo kaniya. O mag-alaga dito sa tulda sa Ginoo o mubarog at tubangan sa katawhan aron sa pag-alagad kanila. So, gainan ni Moses Megsoon ang katong mga tao nga nilipildi kaniya, katong sa kaniya, yan gainan nga, dili pa baigo nga, gipili mo sa Ginoo nga kamo mag-alaga dito sa templo o mahiduol kamo sa Ginoo. Isang kamot ang mga anak sa Ginoo. Isa dalipay na nakakadiri karon.
Imo ba gituuhan nga ikaw na doon sa Ginoo? Yeah, sama nagpasalamat ta sa Ginoo magbubulbol. No? Magpasalamat ka sa Ginoo Migsoon nga ikaw nakaduog sa pulong si Ginoo ug imong gidawat ang pulong si Ginoo ug imong gipapuyo sa imong kasi-kasi ug ani ikaw karon nangalagad sa Ginoo naa ta nag-usa ta nimong simbahan aron kita may duol sa Ginoo. Ang trabaho sa pastor Migsoon mura gid ang pagtuon sa pulong si Ginoo, pag-iistorya si Ginoo, bulahan ang katawhan si Ginoo, iduol nga na sa Ginoo. Kung naagay mo yung madunggan nga pastor nga magpalayo sa Ginoo, ayon na, di na mao. Ang trabaho sa pastor, mao nga daduol ang mga tao aron mahiduol nga na sa Ginoo. So, ningon si Mrs. Wala ba ka mo malipay nga gipili mo sa Ginoo mag-alagad sa tulda aron ka mo mag-alagad dito ya maduol sa Ginoo? Isa nalipay na kita nag-alagad sa Ginoo, amen. Hallelujah. Sumundot ka ni siya, no? Didala ka mo niya sa iyang duol. Ingon man ang tanan ninyong kaigsunan nga mga anak ni Levi. Anak ni Levi Migsoon na naan sa tulda nag-alagad sila. Apan nagtinguha ba gayud kamo nga mahimo mga pari? No? Yeah. Mga anak ni Levi, apan nagtinguha ba gayud kamo nga mahimong pari? So ini pagiha Migsoon dito na misulod na ang kanang gitawag nato kanang pride. Primero pagbolbol ang sunod Migsoon, pride na. Naibog na sila sa pwesto ni Aaron nga nahimong pari. Gusto po nila nga mahimo po silang pari. Na aduna sila kasina sa posisyon ni Aaron. Ya, gusto pa sila mo pari, moto nga ni Alsa sila. Migsoon, kisa ginaan ngayon mga pastor. No? Mga lagi problema ito. Pwede tayo na mga nagad sa Ginoo, mag-share sa tulong sa Ginoo. Hallelujah. Pero ay rak ilugis pastor. Namin ang lugat ng pastor. No? So, ilahan, primero Migsoon, nag-rebellion sila, ilang giako si Moses, nagbagulbol sila, yung garabong Migsoon. Kaya, ang kamula may nagpari-pari diha, matutpan nila, nagpagupos ng Migsoon. No? Ay ikaupat Migsoon, nalimot sila sa pagkamaayo sa Diyos. Kinsay nakatagamtam nato sa pagkamaayo sa Diyos, nag-amen. So, dili kita malimot Migsoon. So, there is a verse 12, ngadto sa 14, dili Migsoon. O gitawag ni Moses si Nathan o si Abiram nga mga anak ni Eliab. Apan ningon sila, dili kami moadto. Dili pa ba iko nga gipagawas mo kami sa tabunok nga yuta aron mga matay kami dinhi sa kamingawan? So nagpagulbul sila Migsoon kay matod pa nila ang Ehipto tabunok nga yuta o gidalas na ni Moises dito sa kamingawan. Dili kami moadto, dili pa ba igo nga gipagawas mo kami sa tabunok nga yuta aron mga matay ngani sa kamingawan? So ilan ang giblame si Moises Migsoon? Kay lagi gikuha sila ni Moises dito sa Ehipto o niya gidala sa kamingawan dayo nagbagulbul na sila dito sa kamingawan. Kinsay nalipay nga ikaw nakabatok kalawasan di ka sa Ginoo. Kapakpaka ko sa Ginoo, hallelujah. Sila Migsoon, nalimot sila nga giluwas na sa Ginoo gikan sa Ehipto. Nagimog milagro ang Dios. Ang dagat Migsoon napikas kini og nangagi sila ug ang tanan nga mga army sa Ehipto nga misunod kanila nga gusto kang patyo nga matay tanan kay nisira magbalik ang dagat. Apa nalimot sila Migsoon. Ilan ang gimahayan si Moses.
Gikuha mo kami sa tabunok nga yuta. Aron mga matay kami dinhi sa kamingawan. So dito sa kamingawan migsoon, nakatagamtan sila og kanang kaluya, kakapoy. Nalimot na sila sa gibuhat sa Dios ilang kinabuhi. Ilang naggimahayan si Jesus. Hallelujah. Igsoon, imong desisyon nga mosunod sa Ginoo, dili desisyon ni pastor. Ang tanan ba na kadesisyon nga mosunod sa Ginoo? Pakpaki ko sa Ginoo. Pastor, nan, manda hinoon pastor nga nisimba na diha pastor. Wala na may bukas. Iyon ka pastor, og nga atas Ginoo, ihatag sa Ginoo tanang panalangin. Wala na lagi may bukas. Ayaw kong i-appeal. Kasi ako inyo hanggang ha? No? Gimahayan si Mrs. No? Gusto niyo sila nga, gusto na mong mubalik dito sa tabunok, ngayota. So, kani mga tawanan nagsulod nga mga Israelita, sa diyang nakasulay sila, mga pagsulay dito sa kamingawan, ilan ang gidayag ang Ehipto, nga tambok ko ng yuta. Pero sa diyang dito pa sa Ehipto, gusto silang mubiya. Apan sa diyang ang ilang journey migsoon padulong sa Promised Land na ay mga pagsulay, ilan na pong gidayag ang Ehipto, pati na pong tunutong tayon dito. Masahin sa itong kinabuhi migsoon, ganahan ta mabalik sa kalibutan. Kay kanidi ang destinasyon payon sa langit o sa lisod. Itong sa kalibutan sa una kay tabunok kay yuta. Sa pastor, ano tabunok mo na? Kailan ka? Maglingkod ka sa inyo ha? Na kada Ehipto ba? Tabunok daw. Kailan ka? Ang Ehipto migsoon nagulaggoy kani siya sa kalibutan, sa daang kinabuhi. Tabunok. So like ano, imagine, mag-anak ko ka sa inyo ang balay. Yang anak kagbugnaw kayong sa tigil. O niya, naapay sumsuman, naapay ka ng barbecue, ikas na din, lami kayo. No, sigarilyo. Tabunok. Gusto sila mabalik sa daang kinabuhi. Gusto sila mabalik dito sa Ehipto. Kaya ang biyahe padulong sa Promised Land lisod, ilahan na nga gitamay si Mrs. o siya. Isoon, ayaw ka balaka kung sa iyong pagsubay sa dalan payon sa langit makalusod ka na si Pastor Kuyog mo. Kitantanan magkuyog ta. Ayaw na naginusara ka. Mag-usa tayo soon, pagsubay sa dalan, paingon sa saad sa Ginoo, nga mo ang bagong langit o ang bagong yuta o ang kinabuhi walay katapusan at pakpakan ni Ginoo. Hallelujah! So nalimot sila migsoon. Nalimot sila. Nga, adunay milagro nga gibuhat sa Dios sa ilang kinabuhi. Ganyan pagkidiri sa 14. Dugang pa, matod pa nila. Wala po kami dadaas sa yuta nga tabunok, kaayo. O gihatagan pa inuon o kaumahan, o kaparasan. Buot pa ba kayo di mo kami limbungan? So ilan na po nga kukasahan sa Mrs. o si Aaron nagsuon nga limbungan. Kaya lagi, pirmi nilang gisingil si Mrs. o si Aaron sa saad sa Ginoo nga kanang promise lang. Hallelujah. So, ilang gisingil may soon sa Mrs. sa promise land o kanang maayong saan. Isoon, sa atong kinabuhi, ang mga Sunday school teacher, ang mga magwawali, iikot na din nga istorya sa pulong si Ginoo, para maghatag ang nagkatumanan ang Ginoo yun sa atong kinabuhi. So, ilang gisingil may soon. Pa matod niya, wala po kami dadaas sa yuta nga tabunok kayo o gihatagan pa hinuon o kaumahan o kaparasan bupa ba kayo kami nimong limbungan dili kami mato. So dili sa mato sa kini Mrs. Megson. So sa atong kinabuhi Megson na Kristohanon
O dili manggaling nato pa maangkon ang kanang pisikal nga mga panalangin sa Ginoo, apan sigurado igsoon nga ikaw gipalanginan sa Ginoo sa espiritual. Atong pakpakan na Ginoo. Kung salamat pastor, kanang kalinaw sa Ginoo nga anaa kanimo sa imong pagkahiusa ni Kristo. Panalangin ni sa igsoon nga taniwala sa kalisod sa kalibutan. Apan ang kalinaw anaa kanimo kay si Kristo igsoon, siya ang kalinaw gikan sa Dios. Nga ang tanan nga nahiusa ni Kristo igsoon, aduna kay kalinaw, aduna kay pagkamatarong nga gikan sa Dios. Kay si Kristo ang pagkamatarong, siya ang kalinaw nga gikan sa Dios. So usa na sa kapanalangin igsoon, mao gina sa panalangin nga abundansya nga panalangin kinahanglan naa sa John 10:10. Nga miani si Kristo aron paghatag og kinabuhing abundansya. So muna sa igsoon. So dili ilaha mabuti ni Megson, wala sila magunahon na o kanang espiritual. Ang ilang ginuna pirmi physical. Nga kanang masama yung physical. Nga kanang lami kasi kao sa kao. Kumpa. No, physical. Muna nga tungod sa physical Megson nga kuno na ginoo na nalimot sila sa Ginoo. Muna ang Biblia Megson na tudlo nato nga ang ato doon pagpangita ang spiritual gid sa atong kinabuhi. Mula ang dili ta malimot. Kay kung pirmi na physical atong na Megson, malimot kita sa Ginoo. So ilang ginoo na Megson physical, muna nalimot sila sa pagkamhanan sa Ginoo nga gipalabang sila sa dagat. So kay ilang ginoo na physical naman sige. So nalimot sila Megson sa pagkamaayo sa Dios sa ilang kinabuhi. Nalimot sila Megson nga sila gideliver gikan sa Egypt. O nalimot sila Megson nga dito dapita gipaulanan sila mana matag adlaw bulan naa sila makaon, gihatagan sila tubig, gihatagan sila sudan matag adlaw. Nalimot sila. Kita Megson, dili kita malimot sa pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ato pakpakan na Ginoo. Pastor, kung sa may angin itong baton para di ta malimot sa pagkamaayo sa Kristo kinabuhi, kung unsay naani mo karon, pasalamati ang Ginoo. Kaya kung dili mo pasalamatan ang Ginoo, so malimot jud ka sa Ginoo. Kay pirmi rin mong Ginoo na nakulang. Kaya ang supply sa Ginoo ning pagihan ning so, ang supply sa Ginoo nga kada adlaw kun unsay ilang kinahanglan, gisupply sa kada buntag o kanang mana gikan sa langit o kan-an tibok adlaw, naisud-an buntot adlaw ang ilang gusto ning suon nga naa pag-i-reserba. Muna nga ilang nag-blame si Moses o si Aaron. Kaya ilang gusto nga dili ang kadto. Ilang gusto nga kung sa dinaan, kung sa ilang pag ilaha jud. Ato hinumduman digsoon nga ang tanang butang gikan sa Ginoo. Kung sa ipanangin sa Ginoo sa imuha dawata, pasalamatan Ginoo. Kay kung dili mo pasalamatan na Ginoo, kung dili ka makontento megsoon, malayo jud ka sa Ginoo. Kay imo namang blimon ang Ginoo. Matod pa ni pastor ini dawaton mo si Kristo ang budag sa kinabuhi. Wala lagi ko kailisan ako sa nilas. May pamantong burangkol so napit na yung burangkol. Atong burangkol so nagson, gito ilis-ilis. Hindi mo ito malinis. No? Huwag na yung burangkol, palit mo burangkol. Dugay ito malinis, nakaligid. Guma sa ligid sa kanan, dugay ito malinis iso. Yan ito. No? Dili na to i-decide ang mga butang na wala gitugot sa Ginoo sa itong kinabuhi kaya makapalayo ila sa Ginoo. Nalimot sa igso. So, ang atong buhaton ni Ison nga dili ta malimot sa Ginoo, dili ta malayo sa Ginoo, atong alagara na Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Sama sa pagtawag sa Ginoo sa pamilya ni Nibi. Hallelujah. So, nalimot sa Ison, gatagan kag tubig, gatagan kag sudan, o daghan pang mga milagro sa ilang kinabuhi, nalimot sila.
verse 15. So dili mention nga ilang gimahayan si Moses, no? Ug si Aaron, kunya ilang giakusahan nga gilimbungan daw, no? Gilimbungan sila. O kanang nagsoon, dili gina iya sa Ginoo, iya gina sa kaaway sa Ginoo kanang mga pag-akusa. Sa verse 15 nagsoon atong kasawa na sa 15, ya pataas na ni siya. Sundin lang ko ninyo. Nasuko pag-ayo sa Moses, o ningon siya sa Ginoo, ayaw dawata ang ilang halad. Wala ako makakuha usa kaas no gikan kanila o wala ako makapasipala bisan usa kanila. Og si Moses mingon ka Kora, pangadto ka mo ugma sa tubangan sa Ginoo kay ikaw ug ang imong mga kauban. Ingon man ni Aaron, ang matag usa kaninyo magdalag butanganan sa insinso o pabutangi kini insinso o ihalad kini sa Ginoo. Mao sa kini ang buhaton ni Aaron. Busa gituman nila kini og mitindog sila didto sa ganghaan sa tulda nga tagbuanat uban kang Moises o kang Aaron. Unya sa natigom na kini kanini Kora ang tibuok pundok sa katawhan dito sa ganghaan sa tulda nga tambuanan mitungha ang masulaw nga kahayag sa Ginoo sa tibuok pundok sa katawhan. O ang Ginoo mingon kang Moises o kang Aaron, palayo kamo ining mga tawada kay puuhon ko sila o sa usa lamang ka pamilok. So naay nitabo megsoon nga may tabo nga silot, no? Sa verse 22, o nanghapa sila sa Moses o si Aaron o mingon, o Dios, ang Dios sa tanang tao nga naghatag o kinabuhi sa tanang nilala, masuko ba sa tibuok katilingban tungod lamang kay makasala ang usa ka tawo? Ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi ang katawhan pahawa gikan sa tulda ni Kora, ni Natan o ni Abraham, na Abiram. So mingon ang Ginoo migsoon nga palayo ang mga katawhan. So sa atong kinabuhi migsoon karon ang atong buhaton migsoon, bulahan dili kita maapil sa pagkasuko sa Dios, atong ihilayo ang atong kinabuhi sa kinabuhing mga kalibutan. Ipahimangnuan sa Dios ang mga tao nga palayo ka mo niya ng mga tawhana kay puuhon ko sila sa usa ka pamilok. Mula sa atong kinabuhi kurmigsoon, ang atong kinabuhi dili ginato i-compromise sa kinabuhi sa kalibutan. Kay maabot ang panahon migsoon nga ang kalibutan, ang mga tao sa kalibutan silutan gid sa Ginoo. Unya diri sa 25 migsoon, unya giadto ni Moses si Natan o si Abraham o misunod kaniya ang katagkuan sa Israel o giingan niya ang katawhan, palayo kamo sa mga tulda ni ining daotang mga tao o ayaw paghikap sa bisan unsa nga ilaha kay tingali unyag maanin kamo sa ilang mga sala. Busa pamahawa namahawa sila gikan sa tulda ni Kora, ni Natan o ni Abiram. So namahawa sa Lison kay adunay gihatag nga kanang Ginoo nga papahawaon sila. Si Natan o si Abiram migulang og mitindog sa putahan sa ilang mga tulda kauban sa ilang mga asawa o mga anak. Si Moses mingon, niining paagiya, may sara ninyo nga gisugo ako sa Ginoo sa paghimo nining tanan nga atong gibuhat ug wala ako magbuot-buot lamang. Gideklara ni Moses migsoon nga ang tanan nga gibuhat gikan kato sa Dios ug wala siya magtumo-tumo. Igsuon ko sa Ginoo, kinsa mga anak sa Ginoo, igsuon ni pastor. Kasi mga anak, sige na mag-amen. Atong pakpakan ng Ginoo, hallelujah. Buot pasubok na igsoon, imong tauhan, o kaako agisan tauhan na igsoon, nga kaning pangwali din napita, wala din tao matumutumo si pastor. O hindi igsoon,
na wala magtumutumo. Kung dili kaning giwali ni dapitan ni Soon, kung unsa na ginasulat sa Biblia, mura gi atong giwali, wala nato dungagi, wala nato kuhay. Kisay nito nga si Kristo ang atong magbalantay giingon. O si Kristo migsoon, nag-assign sa tao, nagtawag sa tao, nga mo say pabantayon sa matukusa kanato. Muna ang gitawag nila pastor Nixon. O kani mga pastor, wala sa kukabalo sa mga pastor, apan kini iyong pastor Nixon, ang naa sa kong kasing-kasing, mura yun ang pag-alagad kaninyo. Mura yun ang pag-ampo kaninyo. Ang kitantanan, mahiusa, diha, tuloy sa Ginoo. Muna sa pagtawag, kuling nga pastor. So, mga Brother Nixon and Mrs. Wala akong magtumutumo. Wala akong magbuot-buot lamang. Sa 29, kung kining mga tawhanan mamatay sa kasagaran kamatayon sa katawhan o kung may tabo kanila ang hitabo sa tanang mga tao, nagpasabot kini nga wala ako sugua sa Ginoo. Pasabot men so, kung kini kanang mga tawana may tabo ra mamatay ra sa normal ra nga kamatayon nga manitabo sa ubang mga tao, bot pasabot wala siya sugua sa Ginoo. Sa verse 10, apan kung ang Ginoo maghimo og katingalahang buhat og muliki ang yuta og lamyo nila sila og ang tanan nga ilaha og matambong silang buhi ngadto sa kalibutan sa mga patay, masayod kamo nga kining mga tawhana misungkol sa Ginoo. Pasabot ni Soon nga kung ang matod pa ni Moses nga kung ang Ginoo maghimog milagro sa pinasahi nga kamatayon, dili normal nga kamatayon, but pasabot nga kaning mga tawhana may sukol sa Ginoo o kaning mong kamatayon na mo ang silot sa Ginoo. Sa verse 31, sa pagkatapos gayod niya sulti niini miliki ang yuta nga gibarugan ni Datan og ni Abiram og naabli ang yuta og ginamoy sila, lakip ang ilang mga banay og ang ilang mga tao nga sakop ni Kura og ang tanan nilang kabtangan. Miadto silang buhi sa kalibutan sa mga patay. Bot pasabot ni Soon, nagbarog sila sa ilang nga tulda minson kana bitang tent nga nagipuy-an ba. Kaya ang mga estrita sa minson na sila mga tent nga nagipuy-an o nagipabarok la sa gawas o nianang pagiya minson ang silot sa Ginoo ngadto kanila sa ilang nga pag-reject sa word of God, sa ilang nga pag-rebelde sa Ginoo minson miliki ang yuta nga gibergan ni Natan og ni Abiram og naapli ang yuta og gilamoy sila, lakip ang ilang mga banay og ang mga tao sakop kangkura og ang tanan nilang kabtangan. Miadto silang buhi sa kalibutan sa mga patay. So niini paggiya so pastor ngano man ang imong giwali. Akong gayon kaniya Nixon, jagitoy. O unya mitakong ang yuta o nahanaw sila. Pastor naman ang imong managiwali. Ato ning giwali Nixon, kay di ba kanina atong gayon sa sinugdanan nga kinahanglan motuo ang Biblia. Pastor na to, nituo ba ta sa Biblia na pulong sa Dios? Atong pakpakan ni Ginoo, hallelujah. Og nituo, buk pasabot Nixon kay nituo man ka sa Biblia nga pulong sa Dios, motuo ka nga ato nay silot sa Dios sa mga taong nagrebelde sa Dios. Ug ang nagreject sa pulong sa Dios na isuon nga dala sa mga propeta karon panahon na sa grasya na isuon, mo na siya ang pag-reject ni Jesus Christ. So ang tanan nga mi-reject ni Jesus Christ, ang tanan nga wala mutuo ni Jesus Christ, mapakabaton jud silot ni isuon nga mo nang kamatayon dito sa linaw nga kalayo. So importante na sa Nixon nga atong iwali, bulan mabutang di sa pangununa, mabutang sa pagkasing-kasing, nga tinuod kayo, nga adunay silot
sa mga tao nga mi-reject sa pulong sa Ginoo. Si Jesus Christ nagsuon, siya ang pulong sa Ginoo. Atong basahon diya sa para maabutan sa iyong na sa Juan 1. Para maabutan sa iyong na nagsuon ka na kong istorya. Ato sa 4. 5 na lang. So, may pagbasa ng ison ko, wala ko yung Bible. Yan na ison sa Juan 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na si Kristo Benson. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios, si Kristo ang pulong ug ang pulong Dios. So kapag gayon sa sinugdan, ang pulong uban na sa Dios. So si Kristo Benson ang pulong uban na sa Dios. Pinaagi kaniya nabuhat sa Dios ang tanan ug wala bisan unsa sa tanan nga binuhat nga dili pinaagi kaniya. So ang Dios Amahan Benson dili sa makabuhat kung wala ang pakigsabot sa Dios nga anak. Sa 4, diha sa pulong ang kinabuhi. Ang atong kinabuhi Benson diha sa pulong ug ang pulong mao si Kristo. Ug ang maong kinabuhi mo ang kahayag. Ug ang kinabuhi magsuon nga ania kanato tud ang kahayag ania kanato karon. Kasi nagpuyo sa kahayag mo amen. Hallelujah. Ang maong kinabuhi mo ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangit-ngit ug wala mapuntog nini. Wala makapuntog nini ang kangit-ngit. So ang tanan megsoon nga napuyo sa kahayag, ang tanan nga naay Kristo sa kinabuhi, ang kangit-ngit megsoon dili na gyud makapuntog kanimo kanako. So mo sa megsoon sa tanan nga ni-reject megsoon na sa pulong sa Ginoo o ni Kristo, mahiagom gid siya sa silot. So, yun rin nga miatos lang buhi sa kalibutan sa mga patay. So, ang kalibutan sa mga patay minsan, kung iman ibasahon diya sa Lucas 16, mo kani siya ang atong pinigwali nga ni Lazaro o sa dato. No? So, dahil dito minsan niya sa Revelation minsan, kani mga patay minsan na siya gitawag og Hades. So, kani mga tawhana minsan nga nangamatay, niya kay rebellion na ilang kaso, wala dili man niya matinuohon sa Dios, naagay sila sa Hades. Kaya katong mga tao nga misamong sa Dios, ato aman to sa Abraham's bosom, o niya kato sila migsoon, ato ana sa paraiso, pinagi sa dugo ni Kristo. So, kanis sila migsoon, ana sa Hades, sa kalibutan sa mga patay. Ang tanang tao ni Isoon nga misupak sa Dios, ang tanang tao nga dili matinuohon ni Kristo migsoon inigkamatay nila adto gisa sa kalibutan sa mga patay nga mao ang Hades. Apan ikaw igsoon nga adto ni Kristo, ikaw nga nahiusa ni Kristo. Kinsa ka rin nahiusa ni Kristo, amen? Pakpaki kusog. Hallelujah. Igsoon ang tanan nga nahiusa ni Kristo. Ang Diyos Espiritu. So ang Espiritu sa Diyos nagsuon nga si Kristo naa sa imong kinabuhi o ang imong Espiritu nahiusa ni Kristo. So kung ikaw nagsuon wala imong Espiritu, ang Espiritu sa Diyos nagsuon naa kanimo nahiusa, nagputos kanimo. Espiritu sa Diyos nagsuon muna nga inig kamatay, inig lawasa, ang imong Espiritu nagsuon diretso na dito sa paraiso. Ang tanan nga nahiusa ni Kristo nagsuon inig kawala na ito ng kalibutan na ang imong kalang Espiritu diretso dito sa presensya sa Diyos na buang paraiso. Kaning lawasa mamatay ni ilubong ni pili ra si Peter, kuno niya kabuhol perlaumig so na ikaw adto sa paraiso sa presensya sa Diyos tungod kay ang imong Espiritu, ang imong kalag nahiusa man sa Espiritu sa Diyos diha ang Kristo. So muna sa Exod, nga ang tanan nga mga anak sa Ginoo, ang tanan nga nahiusa ni Kristo
paraiso ang puntahan, kay ikaw ang Espiritu sa Dios mahiusa man kanimo. Muna ang Espiritu sa Dios mubalik siya kung asa gikan. So ibalik yan ang ison, ang imong kalagog, ang imong Espiritu dala dito so kay ikaw nahiusa man. Muna nga ingon sa Biblia nga ang tanan nga adunidawat ni Kristo nga Diyos o maluwas matod pa ni Kristo dili na makatagamtap o kamatayon. Di sinalipay nga dili ka na makatagamtap kamatayon ni Ginoo. Atong pakpakan na Ginoo. Hallelujah. Pastor, dili ka na mamatay? Tinuod ka na iso. Di na mamatay. Eh, kining lawasa, ang kamatayon ining lawasa, wala ni gisgutan sa Biblia. Kaya kining lawasa, normal yun sa ibalik sa yuta. Ang gisgutan sa Biblia nga kamatayon ni Iso, mga imong kalag o Espiritu. Mulang ingon si Kristo, dili na makatagamtam o kamatayon. Ano nga? Atong balikon, ikaw na iusa ni Kristo. O si Kristo may buhi sa hangtod sa kanturan. Mo ang tanan nga niusa ni Kristo, dili na mamatay. Pastor, usabay bagay na, sikan sa kanay sa Ikson. Sikan sa kanay siya. Sadyang ang tao, muhulong na sa ginawa, sikan sa kanay siya, muadto siya sa presensya sa Diyos, nga mo ang paraiso, sekundor na siya. Buhi ka dito hangtod sa kanturan. O naghari ka, uban ni Kristo, hangtod sa kanturan. Kinsa nalipay aron kay Amen. Kaya, babalik patas kalibutan, babalik patas ito, di na. Tarin mga lalaki din siya. Mga lalaki din. Ay, may igsoon din mga lalaki niyan, babalik patas Egypto, di na. Ha? Lutero lagi. Ato yung poskon, nga dili na ko balik. Ang tanang mga kalakinan, ngayon na di na ko balik dito. O, ano sa igsoon? Dili na ito mabalik igsoon. Kaya diya kang Kristo, adunay kasiguruhan. Hallelujah. So, muna sa igsoon na diwali na ito siya, pagpakita niya siya, nga adunay yung sindot nga umaabot. Kinaamo ko yung mga tao na ingon, ay, kaya Biblia, Pastor, sila lang trabaho ng tao, hindi mo na tinuod. Igsoon, kung na'y tao, may ingon anak, kana nakasik tao, wala nga siya Diyos. Kaya wala siya Diyos, motoora siya nga ang iyang kinabuhi, ikat sa unggoy. Nakikita, dili mo tao motuan ang ikat sa unggoy. Natawag na yung ikat sa unggoy. Kita mituo nga naay Diyos nga nagbuhat nato, manang mutuo kita nga naay Diyos. So naay Diyos na isoon, nga muhatag o gantin, muhatag o kinabuhi, na wala katapusan ngadto sa mga tao ito kaniya kunya adunay silo nga nag-atang yatong mga tao nga birchit kaniya. Ato idunga ito mga ulog igsoon. Yes, Jesus. Kinuntunay igsoon nga ang Diyos maayo kay sa magkinabuhi. O walay rason nga, mubalik kita sa daan at yung kinabuhi. Adayon kita sa pagpapahalagan sa Ginoo. Taliwala sa mga kalisdanan, padayon kita ng sun. Alam doon na Diyos, nagiya sa mga kinabuhi. Salamat kay Ginoo, pinunduli kami kanunay, nga ikaw maayo kayo sa mga kinabuhi. Tabangi kami Ginoo, nga dili na kami, mubalik pa dito sa Egypto. Dili na kami, bubalik pa sa daang kalibutan, sa mudaang kinabuhi, Lord. Tabali kami Ginoo nga magpadayon kami makinabuhi sa dalan nga imong gusto nga among subayon Ginoo. Tabali kami, Lord, nga imong pulong, may imong buhi sa kasing-kasing o among ikinabuhi sa matag adlaw. Ug tudloy kami Ginoo, susiha among kasing-kasing Ginoo, nga kami mangayog pasaylo sa mga tanan nabuhat namo nga mga nabuhat namo mga sala dahil sa matubangan tudloy kami Ginoo sa pakinulsol o pagpangayog pasaylo nga kanimo bulahan na among relasyon diya kami mabalig-on pa. Salamat kay Ginoo kay tanan among ginitugyan diya kanimo ang tanang anak sa Dios naging amen o tupakpakan na Ginoo. Hallelujah.